So sa ka. Day, Bakit kaluoy na mga imong mga anak? Mas giuna pa ni mo imong pagpadugal kay sila mo. day, sorry na, day. Ay, lang pagbiya, day. Saan ako, day? Di na ni mausap, day. Di na lagi, day. Please, day, Joy. Ay na, pasensya na gyud mo oy in town, Jemar. Dili na gyud ko magpautang ninyo. Iwa pa baya mo makabayad ako sa last ninyong giutang dinis tindahan. Ako, maluoy ko sa inyong mga anak. Pero kung magsige lang sa kong kaluoy, akong tindahan sa boy makaluluoy. Unta makasabot ka. Okay na nang. Nakasabot ra ko. O tela in choice, ani. Kung dili kuhaan ng atong tinikom. Dili ra magiging ang problema ba? Kung kay bawo pa lang kami control sa mga kaugalingon. Day, Joy. Aw, agwanta gid ka ba? Saan nga gibikil man nimo imong asawa? Pasalamat na lang ka nga wa ka biyahe. Mawaligi, bay. Ay, uy, si Joy maning nanawag. Adios sa kaya. Hello, day. Asa ka? Nasa opisina, day. Nga naman. Apa sa mis ospital. Ha? Si Marco nga tong anak dalon ko sa ospital. Pero di na maging riyahas ka init. O niya nang luspad. Oh, usa? Kinahanglan na itong i-admit ang bata. Na ay dengue ang inyong anak. Oh, Unsa, Dok? kinoo ko. Dako-dako gitang mabayaran ani sa ospital. Unsaon na din ato? Ang tinigom na to. Dili gito makapaigo. Yan lang ang guna-una, day. Mangita ko pagi. Mangita ko kahuwaman. Jemar. Bay, sorry gid kay bay ha. Wagi ko'y kanang ikapahuwam nimo eh. Sa amo ko kanahit masag kaay ko no. Sige lang, bay. Nakasabot ako, bay. Huwag salamat. Pila na kaadlaw nga nagdindiin ko aron mangitag kawaman ako kwarta pero huwag magkikik kawaman eh. Paitain eh. Kinuha ko. Aselo ako niya akong buhaton. Bahala na ni. Kuhaon ko ni tinigom na mo ni Joy. Kinuha ko. Ikaw na'y bahala eh. Recorded by Radio Mo TV. Yes! Yes! Now go! Nakadaog ko! Yes! Salamat, Ginoo! Salamat! Di na yun may problema sa ibayan sa ospital. Salamat kayo, Lord! Yes! Oh. Kadako gud aning kwarta ha. Diin ka ani. Day, doon ako'y isulti ni mo. Oh. Katong time ba nga na ospital sa Marco ba nga atong anak? Wa gyud ko nakahuwam og kwarta day. Ko kahuwam adto kay wa man gyud nagpahuwam na ko gud. Kuan day kining pasaylo ako day nga gigamit nako ang kwarta nga atong tinigom aron isabong. Unsa? Niusab na sad ka? Day, kalma lang. Last naman to day, last na to. Di na gyud tumausab day. Ang importante nga nakadaog ko ug naluwas atong higayon na ang atong anak sa bayranan sa ospital.
Nabayaran na sa nako ang tanan natong utang, day. Ugwa na tayo naon, day. Ug ka ng kwartahan nga akong gihatag nimo, day. Di ba niingon man ka nga gusto kang magnegosyo? Gamitan na, day. Gamitan na sa negosyo nga ganahan nimong inegosyo. Jemar, Asa may kahimutang ang mga bandol, ma'am? dinhidapit ako ya, palihog. Happy kayo kong asawa na. Siyempre, no? Dream gid ka nina ako kini ukay-ukay nga negosyo. Nasayod ko, day. Mayigid unya po ng atong outcome aning negosyo, day. Ikaw pa? Salig kayo ni mo. Salamat, Dong. Unsa? Gusto kang mangabang og warehouse? Oh, Dong. Maayo magdaga ng ukay-ukay. Kanang warehouse nga, dili lang gud kaayo dako, good. O sige, day. Mangita ko. Nalipay kay ko para ni mo bay. Kay after 3 years, nakabangon-bangon na gid mo sa imong pamilya. Lagi bay? Unsaon nga, maayam sa muda og negosyo si Joy. Among next project ani kay puhon bay kay makapalit mi og yuta og makatukod na mi og among kaugalingon nga gipangandoy nga bay. O ampo lang. Matuman ra lagi na. Salamat bay. Finally, Dong. Nakabalhin na kita sa bahay nga itong gipatukod. Lagi day. O ka na tungod sa imong kakugihan. O karon day niya. Niya na ta sa bahay nga komportable kay ta. Maog yun, Dong. Kung sa una, pag-usar at kwarto sa atong mga anak. Karon niya. Nanasalit tag sa kakwarto. Magampo lang kita day. Nga magsigi-sigi na ni. Bay, ibalik mo sa tadin, eh? Ay, kubla ka bay. Kining kwartahan nga akong isugal karon day. Extra nga lang. Hibaw si Joy? Oh, syempre, wag yun. Hindi pwede may bawa siya, bay. Lingaw-lingaw raming ako, bay. Bay, aron, imbes nga naundang na unta kas bisyo nimo, imo na sang gibalikan. Bawi una ko akong pildi, bay. Di ini magsilbi na. Yo, sa man nimo pagbawi ana? Ha? Saon nimo? Pastilan. Musugal sad ka. Bahala na ni, bay. Bajimar, ako pa nimo, no? Undangan na lang gina nimo. Ug pasagdi na lang tong pildi nimo. Di pwede, bay, oy. Naprinda na ko ang titulo sa among yuta o sa among bay. Bay. Ayop ka, Jemar! Ayop ka! Day, Joy! Day, sorry, day! Sorry, kay day! Day, sorry! Sugod ka nun! Magkalimtanay na lang ta! Oh, day! Dadyoon ko mga bata! Day, Joy! Gusto na! Dili na ako isugalog balik ang kaumaon sa ko mga anak kaubanin mo! Oh, Joy! Everybody needs a little time away. Nagkabuwag yun ning Joy tungod sa akong bisyo. Nawa na ako ang tanan. Among bay, yuta, o ingon man ang akong pamilya. Bisag unsaon ako hangyo si Joy nga magbalik mi pero wa na gid siya makigbalik pa nako. O garon, naa na nga akong asawag mga anak sa laing nasod. Og ako nagpabiling nag-inusara. Dini nga lang kutob og dagang salamat. Amen. Recorded by Radio Mo TV. Mao ka mga higalang kaagi ni Jemar nga nagpuyo sa Cebu City. Uban sa awit ngayang kipangayo, awit nga nagalahan, hard to say I'm sorry. It's hard for me to say. Handu
Sausa ka. Mayong adlaw kanyang tanan nga mga suking tigpaminaw nining tulumanon, handumanan sa kaawit. Ingon man sa mga artista nga maghatag og Drama presents Handumanan Sausa Ka Awit. Ano ba da sa iyang kaagi karon? Mao kining usa ka lalaki nga taga Sugod, Cebu. Ang atong matatampo nagdasingan nga Jimel. Recorded by Radio Mo TV. Unsa pa? Dili na ko nimo pa eskwelahan. Oh, Emil. Nga naman pa. Lisod kay tao, nak. Di na ko kayang pagasto nimo. Pa eskwelahan lang ko pa. Oh. Ayaw ko supat ka, ha? Di nagamuskwela. Tabangi ko sa atong uma. Pa. Sige nga gud bay nga, di na kami eskwela kami klase. Lagi bay. Tsaan man nga, dili na ko pa eskwelahan ni Papa agad. Nga, gusto mo ko sa inyo. Tabang na lang ko ni Papa sa among uma. Kapuyo eh. Kapoy ni trabaho ah. Init pagigayo. Dili ko magkagwanta ng trabaho ada. Unsay mo narbaho? Nahidunta ko ni mo pa nga manarbaho ko. Ha? Nga naman. Kapoy naman ko din sa ato ko eh. Dili ko magkagwanta. Dining mag-uma. Oo nga, manarbaho na lang ko. Eh, unsa ang gunitaw ni mo pagkakitag trabaho, ha? Nga, minor de edad ka pa man. Balag, unsang trabaho ka pa? Bahala o ka ng buhay. Basta kay, ubiya lang ko din sa ato. Jimel. Salamat taon nga nakasuod kong trabaho din sa lungsod. Jimel! Te! I-arrange ning mga utanon, be. Ote! Jimel! Te! Biyahe sa ng trabaho ni mo diha kay nangita ni mo. Kinsa man kayo nangita na ako? Jimel, nak. Pa? Ikaw din nangita na ako pa? Oo. Kumusta naman ka din, ha? Okay naman pa. Maayo man lang akong amo. Maayo hino. Nganong hindi ka pa? Unsa day tuyo ni man ako? Di ako kay... Uhaon di ka. Ha? Nga naman. Nakaamgo ko na nga dili maayo nga kung gibukat nga gipaundang ti ka sa imong pag-eskwela. O nanarbaho ka na hinuon, isip tindero ni ining utanon. Pa? Maong mamauli ta, nak. Aron imong ipadayon ang imuhang pagtungha. Pa? Lipad ni ko bay nga, ipabalik ang eskwela ni Papa mo. Ako sabay, lipay kay ko kay lain kining wa tay grado eh. Mao yun. Pero, ano lagi? Dili na ta classmate. Sige lang bay. Ang importante nga, eskwela ka. Maugid bay. Ug maningkamot gid ko bay nga mahuman ko sa college. Recorded by Radio Mo TV.
Congrats, anak. Salamat pa. Gigaloy ani taon sa Ginoo. Nakagraduate na gid in taon ka sa high school. Salamat pa. Salamat kay nimo. Na imo ko nga gipa-school balik. Tada. Mabauli na takay naghikay to sa mama nimo. Alag sa imong graduation. Mo eskwela kag college? O pa. Kay nindot man gud. Naay mahuman gud. Sige, Dak. Maningkamot ko nga maka-eskwela ka og college. Salamat in taon kay naka-eskwela gid ko college. Maningkamot lang gid ko nga mahuman ko sa akong pag-eskwela. Onya, kumusta man ang imuhang pag-eskwela? Okay naman pa. Medyo kapoy lang. Sige lang. Antos lang na. Antos lang yun kay ako maningkamot sa kontari nga makapay-eskwela nimo. Salamat pa. Kadali eras panahon. Walang hibaw nahuman ka na gyud sa college. Maugid pa. O kining tanan, tungod nimo pa. Kay kung wa pa ka nga mitabang nako, dili ko makahuman sa akong pag-eskwela. Unya. O sa may plano nimo ron, na? Di pa man ko basta-basta makakitag trabaho pa. Kining akong kurso. Kining mangita lang ako laing trabaho. O sa basang trabaho, Mag-training ko pagka-guard pa. Sige. Ikaw ang mag-ik. Salamat in taon, kinakasudi taon kong trabaho. Isip po sa ka-guard. Hi! Oh. Ikaw yung bagong garden, eh? Oh, ako. Ako din si Marisol. Ako sab si Jamil. Noon sa mangko. Di naman ako makalimot sa naong ni Maricel. Sige naman siya samok sa kong nawala. Nahiguman na kako? Ha? Magkigdungan ka na ko pa nito? O, Jem. Doon nga nagkaon. Aran dili kalaayan. Sige. Dungan lang ta. Kadot sa ha? Magpapulis ako sa akong pwesto. Bro, sige lang yung dungan ng kao ni Maricel lagi. Saman, iyar lang mo? Dili Friends lang mi. Bro, ikaw ba mo? Imo ng pumiyaban. Kay klaro ka nga, nakagusto na siya ni mo. Ano siya? Jamil. Mana, Maricel. Nagagusto ko nimo. May chance ka ko. Nga na malimutan ko. Ang tinuod, ganahan sab ko nimo. Nasato pa? Di mo na kong gisugot? Oo, Jamil. Payab na ta. Salamat, Kasil. Salamat kay kayo. Giing na nabitaw ka, nga naiburas Maricel mo. Nalipay sa bitaw ko ba nga nagkauyam mi ni Maricel. Daliras panahon sa? Walang hibaw nga, tulo na dita katuig. Maog yun. Mura lagwa, no? Unya, ano sa may plano nimo? Ha? Wa kay plano nga mabuhat og pamilya? Naaway. Gusto ko nga magminyo na ta. Kana kung makapaabot ka. O sa may akong paabuton? Gusto mong kung makakita kong maayo nga trabaho nga related sa akong kurso gud. Kung makakita na ko og maayong trabaho, magminyo na yun ta. Jamil,
makapaabot pa kanako anong panahon na sila. Oh, Jamel. Paabotan ti ka. Salamat, Sil. I love you. I love you too, Jamil. Ang pag-ibig ay sadya. Pagpanglabay sa mga katuigan, nagminyo gid mi ni Maricel. Karon, malipayon kay mi uban sa mong tulo ka mga anak. Dini na lang kutob dahil salamat sa pagtagad ning akong suwatampo. More power sa RMN. Recorded by Radio Mo TV. Mao kato mga higala kaagi ni Jamel nga taga Sugod, Cebu. Uban sa awit ngayang kapangayo. Awit nga nagkalahan, Wait For Me. Wait for me. Ang maong kaagi gibahatan na duwa sa radyo ni Ricky Porzuelo garing ubos sa direksyon ni Priscilla Raganas. Kamuusap mga higala at mga sukinti paminaw kinasingkasing ko gidapit sa papada sa inyong nakalinlaing kaagi sa kinabuhi nga naglipot sa sakawit. Yadri sa lang inining tulumanon, handumanan sa sakawit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. O baka ipada sa Handumanan Official Facebook page. Hangtod sa sunod kayon, dakang salamat sa inyong pagpamina. RMN Drama presents Handumanan sa Kaawit. Ano pa daw sa iyang kaagi karon? Mo kini sa kababay nga taga Kasabagan, Cebu City. Nga tumatatampo, nagdasingan nga Jamie. Recorded by Radio Mo TV. Jamie, wa pa gyud ka makadesign? Kon sugton ba ti ka? Wa pa. Grabe sad. Usa ka tuig hapit na ko nga nagpaabot sa imong tubag. Nga naman, gipula na ka pinaabot? Wamon, wawi. Ug di sa na mahitabo kay seryoso ko nimo. Oh, kay kon mapula na ka, undangan na lang mo papanguyab na ako. Oh, Jamie. Piha naman sa taon ni mo, day, uy. Imo magilisod-lisod ang tao. Day, mas gusto manggod na ako nga dugay-dugayon ang pagsugot niya. Para may bawaan ako ba kung seryoso bagyod siya nako. Kay ang tao nga dili seryoso, mo surrender gyud, di ba? Noon. Pero day, nakagusto na biya ka niya. Na, mo surrender gani na siya na, magmahay dit ka. Enough nang hapit sa katuig nga pagpanguyab, uy. Sugpa na to. Tinuod ka, Jamie? Gisugot ako nimo. Oh, Justine. Deserve man sa nimo kay taas kay kag pasensya nga nagpaabot na ako. Salamat, Jamie. Wow! Finally! Kamo na gyud! Nagbunga ra kita nga akong pag pinaabot ng imong amiga. At least, nahibaw ko nga dili ko nimo usikan. Kaya mo ko kong gihaguan before ko nimo nakuha, di ba? Siyempre, ay. Ipangandag at ikag maayo. Nya, usikan ti ka. Di, gina mahitabo. Oops. Sakto na B. Kinani ni suya diri ha. So, kada sa maging ang kasal? Ikaw na, pagkasal na mo, parang makaapo na itaon ni mama ni mo.
pa. O pag sa muna uhuna ni Justin. Sa pagkakaroon, focus sa misa tagsa-tagsa na mo katrabaho. Kalusa pa magkatao na. Paabot lang pagod. Paabot talaga kita, anak pa. Happy anniversary, my love. Wow! May pa-flowers gihapon da. Oh, syempre. Nalang nga consistent ko sa tanang butang. Kung unsa ko pagpanguyab na ko nimo, maog yapon ko karon. Bisag 8 years na ta. Swerte gid kaayo ko nimo, my love. Here. Na ako'y gift para nimo. Happy anniversary. Uy, unsa ni? Tanawa. Oh. Love. Wow. Ang akong gipanganding relo. Yes, my love. My love, thank you, ha? Thank you. Ako ni nga pingan sama sa kong pag-amping nimo. Kanindot sa feeling ani nga atas healthy nga relasyon. Nga pinangga kay ta sa tong Paris. Huwag yung ko magmahay nga akong gisugod si Justin. Og siya na mo ay gusto na ko makauban hangtod sa hangtod. Jamie. Will you marry me? Justin. Yes! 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 Thank you! I love you! I love you, kayo. Recorded by Radio Mo TV. Kami yung mo na-excite nga maghunahon na anak ko nga kaslo no na mo. Relax lang pa. Tagan pa kayo og angay andamon sa kasal. Excited na kay ko lang, excited na kay ko. Excited. Betaw. Pero nakalig, bantay gilas Justin ha. Nga naman pa. Usahay ang mga tao nga kaslo noon kay murag makulbaan nga murag nanay pagduha sa kasal. Normal rin nga bation. Pero kinahanglan nga naalagi ka permi nga musabot o dili gid mo surrender niya. Okay pa. My love, nakoy akong problema. Unsa man na? Nataktak ko sa trabaho. Unsa? Pero, sige lang, sige lang. Mangita raw niya kong pagi nga makakita na yung kuglaing trabaho. Unsa? Ikaw na mo'y nagbuhit ni Justin karon? O, day. Maghatagan ko niya kwarta para sa iyang konsumo. O niya, okay na nimo? Karon naman sa na ba? O gusto pa, nagsige naman sa pangitag trabaho. Day, anak naman ginang relasyon. Kung kinsay wa, tabangan sa kung si kinsa may naa. My love, nadawat ako. May trabaho na gito. Mayo hinoon, my love. My love, salamat kayo ha sa tanan nimong natabang. Karon, ako na sa may mamawi nimo. Ug kung makatigom na ta, magpakasal na ta. Kadlaw naman lang. Pero, wa pagyapon mag-chat si Justin nga nauli na ba siya? Asa man ka ni tawhana? Tuka na lang pada. Matuog na lang ko eh. Sorry gid kayo. Nalupat mood ko. Nakatuog ko dahil pag-uli. Wala ko makachat mo. Mao ba? Wa man lang ka maguna-una nga na nagpaabot sa imong chat kay nabalakan nimo. Milab, sorry gid kayo ha. Tuosid ka. Ha? Oh, syempre. Mao may ingon niya nga gikapoy siya gikas trabaho. Nao ba? Yakin samli nga ako ang nabidyuhan sa club gabi eh. Ahain ba? Tanawa.
Ginoo ko. Naasige sabak-sabak ka lang, mabay? Oh. Mabitay akong tuyo nga ni ako. Kipakit-unti ka ani. O, tanawa. Kung mo ba na iyang trabaho pagsabak-sabak sa laing babay? Day. Sorry. Pero hubugra ko gabi eh. Nakato na kag pamakak na ako. Oh, love. Wala ko musulti ni mo kay basinog. Di ko na mo tuntan. Nahibaw man day ka nga na chance nga dili ko musugot. Ngayon ni padayon man gihapon ka. Sa'yo lagi ko. Oh. Sorry gid kayo, my love. Gipasaylo lang gihapon nimo? O, day. Basta dili lagit sa mamabay. Okay ra na ako. Kaklaro na. Day, ayaw na lang. Pasagdi ko. Nahibaw ko sa kong gibuhat. Milagro lagi nga nagkigwan-on-wan kag pakiginom na ako dinis Byron. Oh. Jamie. Di na ako kayang taguan pa. Ha? Taguon naman sa. Na-inlove na ko sa akong kauban sa trabaho. Sa ginawa ko, Jim. Wala ko tuyo pa. Pasaylo ako. Wasan na ko tuyo ah. Daan pagid lagi ko. Day. Nakailan na ba ko sa babae? Kaya ako sila gistalk sa Facebook. Kaugabi ni mo? Miniyo ang babae. Unsa? Mga kompany mo? Pakigistoryahin ng banas babae. May pagduda na kung daan nila. Mao ba, sir? Kay sukad nga iabot imong fiancé sa kumpanya. Tagduga na ka nga mauling akong asawa. O pinahinay siya kausab. Ingon anak sa dang nahitabo sa akong fiancé. So sa may gusto niyong buhaton? Ikaw man mo ay naay mas katungod kay ba naman gyud ka. Gusto na ko nga isumbong nimo sila sa kumpanya. Wala akong trabaho. Nalipay na ka? Wa pa, Justin. Kay kuwang ra kayo ng butanga para makabawas ko nimo. Jamie. Magpaabot kong gabaan kasi mong gibuhat ni rin ako. Jamie. Ang dahilan kaya Diligid na ako matago ang akong kalagot ni Justin. Tungod sa kagrabing kasakit nga iyang gihatag nako. Og ako kay bawo kung kaya ba nako siya pasayloan. Dinhi na lang kutob. Og daghang salamat sa pagtaganing akong tambong. More power, RMN. Recorded by Radio Mo TV. Mao katong nga higalan kaagi ni Jamie nga taga Kasambagan, Cebu City. Uban sa awit ngayang kapangayo, awit nga nagulahan, siya ba ang dahilan? Ang mong kaagi gibahatan na sa radyo ni Carol Marie Cain, ugabos sa direksyon ni Priscilla Reganas. Kamuusap mga higala at mga sukin di panginaw, kinasing-kasing kung gidapit sa papeda. Sa inyong nakalain-laing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa kaawit. I-address lang ni ining tulumanon, handumanan sa kaawit, Carol, RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Ubaga, ipada sa Handumanan Official Facebook page. Hanggang sa sunod kayon, daghang salamat sa inyong patanina. RMN
Drama presents Handumanan sa Kaawit. Ano pa daw sa iyang suwat tampo karon? Maukining sa kababae nga nagpuyo sa Bulhoon, Cebu. Nagamatampo, nagdasangan nga, Jenny. Recorded by Radio Mo TV. Dinhi ka lang sa atong probinsya, ha? Total, sige ka malaglaag ito syudad. Wa ka man gid magtarong sa mong pag-eskwela dito. Mas maayo pag dinhi lang ka aron na kay tarong nga mahimo. Ikaw mo ibantay din sa atong pension house kay mag-focus ko sa atong tindahan. Oh, nang hupaw pa man. Wa ka makauyon? Wa mo eh. Lako na lang. Ako na'y bahala din ni. Bantay bitaw, ha? Bantay bitaw hasta din, dili gapon ka kasaligan, ha? Panawag lang ko na problema. O, lagi ma. Ay, nagigit ang feeling ko na alito sa syudad. Naghan mo kay Ningaw. Di parehas din sa probinsya ng prabi kang Ningaw. Miss, naman ba yung available room? Kakuha po ko na niya. Good morning, sir. Morning. Yes, sir. Good for pila, sir. Ako daw sa Oh, yes, sir. Pila ka nights? good for 1 month. Okay. Natay standard room, sir. Mo ni pinaka-last nato. Nasa tayo deluxe room and suite room. Standard room lang. Sige, sir. Mura tislit ako naman. Imong yawon, sir, oh. Wait lang, sir, ha? Kuya Ben? Kuya? Ay! Kuya, please go guide ni sir sa iyang room. Daghan na ba na siya bit-bit, ya? Ako na. Okay na. Ma'am. Stricto kang si Sono. Maalagi, Kuya Ben. Pero, di bang ko dato malikayan, boy? May mga guest na init kita ko. Maong kita, magpasensya lang kita kutob sa mahimo kay nagnegosyo man ta, kuya. Liwat ni kasi mong mama, mamoy. Kuya Ben, basta kikutom na ka. Pwede na ka maniod to, ya. Ikaw rin, ma'am. Okay na ko, eh. Buso pa mansad ko. Sige, ma'am. Excuse me. Yes? Saan makapalit o imnunon din eh? Naraidaghang tindahan sa gawa, sir. Okay. Asa na pwede mo inom? Pwede naman ka mo inom diya sa mga tindahan, sir. Pwede na sa kaani din, eh. Kaya naman taga mayong stambayanan diya sa gawas. Mo ba? Sige, salamat. Hala, si Gwen. Hello? Ken! Hello? Uy, nagplano ko ba nga mabakasyon ko sa Kasimana des inyo? Mao ba? Hala, kaninot ko anak, day. Sige. Kung maani ka din, i-liberty ka sa imong stay o sa imong kaon din, eh. Sure ka? O, lagi. Sige na baya ko, panghagad ni mo sa una pa, ha? Sige. Lami na kita gihumon sa dagat sa uy. Mga next week ko mo anak, day. Mayo kay bakasyon, ha? Init kayo din, uy. O, sige. Akong ingon lang akong mama, ha, nga mo-occupy kag usa ka room din sa among pension house. Ay, Gwen, excited ako. See you. Oo nga. Kinsa may atong saligan sa pension house, nak? Si Kuya Ben, malanggot magkwit. Taon-taon na pa yan na siya nagservisyo nato. Total, usa naman sa nakasimana, ma. Usa pa sad, anak naman sabi sa pension house. Anak naman mo stay ni Gwen. Pwede naman gapon kung makatanaw-tanaw with ma. Nahala, sige. Ay, thank you, ma. Day, welcome! Day! Ano, uy, maikog, matag ko, uy. Ay, ikaw, uy. Suod kay ka na akong higala sa Cebu. O, mura na tag managsuon. Maong feel at home lang ka din, ha? Day, gusto mo ko maligo o dagat, ay. Layo pang dagat niyo din, eh? Ay, naidool, pero adto na sa resort sa akong uncle. May dito kay, di ba good crowded? Sige ba? Sige na, uy. Ipahimutan sa tanang imong mga gamit. Ay! Hala, kung saan luwan? Recorded by Radio Mo TV. Kuya Ben, unsa ron? Day, si Sir Day, nanghagis. Amot nga ano ni siya, ay. Limang kayo hubog, pero nakainom. Mau ba? Day Gwen, ano lang sa ka ha? Ako sa istoryahon. Usalis ang mga guest din sa pension house. Tingalig na yung problema, Day. Sige, Day. Ano lang ko? Kadlok ba, anak, uy? Pasensya kito ayo, Day. Sir, please. If na kay problema, ayaw lang in-town that adin hi.
Mahadlok man ko ako bang guest din kung mag-ingon anak ka. Amo ra bag yung giri-assure ang among guest din sa ilang safety. O kung mapadahin kag ingon anak, mapugos ni papahawa ni mo din And mas maayo tingali nga manita na lang kaglaing kastayan. Sorry. Sakit na kayo undugan. Hindi na lang ko itong sir. What's the reason na ni ka din Aron malimot ko sa sakit. Kung mahuli kalimtanin mo. May gasto kag kwarta, effort ug panahon sa pag-anya din di ba? Ayaw o sige. Abi na mo, daghan kay nga mo pwede mo mabuhat din sa among lugar. Pwede kang magbahangin dapin sa dagat, or pwede kang maligo. Sorry kaya, miss. Huwag ko may bawa sa kabukat sa imong problema, ha? Ug usap ko kay bawa ko, makatabang ba ko sa kung pakikistorya ron nimo. Pero I hope, nakapagaan ko sa imong gibati ron. Ako rin si Jason. Ikaw. Tawagan lang ko, Shani. Unsa kayong problema, no? Gwapo na ba, day? Abdi, ikaw basta gwapo lagi. Kaya nga, no? Dili ka gwapuhan niya. Hala, no? Hala, nahiragit ang smile ng dapita, no? Okay. Gwapo magit siya. Ang nakaapay lang ay, tagsara kay kung makakita mo smile. Tungod nga rin problema. Well, basin sa ito. Duha na lang ko kaadlaw din kinahanglan nga ako giding suliton akong stay. Dili pa ba obvious? Nay ay, taan ka na kaayo. Sige lang, good. Basta kay gusto pa ko maligo one last time. Lahat, sige, go. Hi. Oh. Uy, hala. Ang gwapo na yun. Hello. Wow, smile na. Hello, kumusta? Okay na. Asa ka pa ingon? Magpadagat ko. Kuyog na lang na mo. Oh, day. Magpadagat sa demo? Pwede na. Okay na, Chenny? Ha? Day, thank you. Thank you kayo sa accommodation. Huwag problema, oy. I hope nag-enjoy ka, ha? Sobra. Aling, ha? Jenny, busy ka? Dili ka ayo. Pwede ka naman kuyugan mo inom? Okay na? Kwanwad, last week na ako rin sa inyong lugar o mupaulin ako balik. Sige. Thank you, Saan sa? Sa pagparealize ako, nga may ayo nga kung almost first 2 weeks of stay din Kay lagi, sige lagog. Gainom, instead nga mag-enjoy. Og may na lang kay naka-realize pa ka. Og na-enjoy ba kiti mo imong stay din Magod. Huwag ka na tungod di mo. Hoy, kahait kong tinutukan nato rin dapita. Jenny. Jason, tigay. Magaling na yung makakita nato din Kita sa kwarto. Kinuha ko. May po naman ni Jason. Binakos kainit sa mulawas. Ang sao naman bumaplos ko. Miss, good morning. Nabay nika-chicken din nga Jason ang pangan? Yes, ma'am. Pwede rin mong matawagan? Inapalihog nga ni ang iyang fiancé. Ha?
Ignahay na ko. Please. Idayo na to nga itong kasal. Maluoy ka. Maluoy? Ikaw, maluoy ka na ako. Sa pila to katuig, wa ko magbiduan mo. Ikaw, babaeng buhat. Sayon na kayo ni mo ang paghatag similawa sa laing laki. Napilala ka buwan ni mo na kaina. Ginoo ko. Pinuuno na kanya siya. Kumusta na ka si Jason, ho? Idiretso lang siya biya din sa pension house ko yung si fiancé. O man lang gani si mananggit na ako. Kinsa man sa daytuod ko para panagira niya. Uy, siguro, basta nagpakasal lagi siya itong babayana. Nga naman sa kuy. Kadiyot naman utak kayo na nagkaila, pero di na siya mawasa kung kuna ako na. Di na siya... Kalahin sa akong ginawaan. Yun ba? Kinuha ko. Di ba ka kumapdos? Nabuang ka na? Nagpadakas lalaki nga wa pa kayo ka makaila? Kunya ang saon mo na ron, ha? Ma, sorry. Ay, ginoo ko ni mo, Jenny. Pero may ka naman lang yung maghatag na kong labats, ooy. Una, wa ka magtarong sa imong pag-eskwela. Kunya ka ron, mauna sa ni, ha? Unsa ba nasuot imong utok in taon, oy? Sorry, Ma. Sorry. Pakatawhon ta ng bata, ah. Bahala ko'y ilong amahan. Dako-dako naman nga akong tiyan. Tuloy na lang kabuhan ang paabutan. Mga anak na ko. Excuse me, pwede mo check in? Oh. Jason? Hi. Jason? Jenny? Oh. Kumbus ka? Oh. Ako ba'y amanan? Ginoo ko. Huwag ko may baw. Bisan pagbuingon ko ni mga ikaw ang amahan ay ni. Huwag gabi ko paslanan. Iminyo ka na, di ba? Kili ko gusto makapapa o relasyon, Jason. Ang nahitabo na to, sayop ka ano to. No. Dili sayop. Bisan ka dito na nagkaila, pero huwag ko magsabot ka nung di na ka mawas ako nahunat, Jenny. Oh. Huwag. Huwag pa. Huwag madayo na nga mo kasalan. Siya ay niguba na mo. Mong, niya ko. Nibalik ko kay gusto na akong... Gusto ko mamuyab ni mo. Pero di ay... Nagsabak ka na sa una na itong kakat, Jenny. Jason. Mga tubal ko sa mga ginikanan. Pangayuon ko ang imkamot nila. I can see beyond your... Tubang yun si Jason sa kumang ginikanan. O pasalamat kasi ko kawa sa ilabad sila si mama o si papa. Karon, minyo na ko, o may anak kami ni Jason. Daghang salamat, o di mo nilang kutob. Salamat, RMN. Recorded by Radio Mo TV. No kaming hikalan kaaya ni Chinning na taga-Bulbuon, Cebu. Uban sa awit nga iyang kitangayo, awit nga naglaan, In Your Eyes. Sana all nataypan sa boss. Ha? Uy, ayaw pa takagyawit, uy. Sus, pila na kaadlaw nga nagbantay kong boss ni mo, uy. Kadaabot niya, mutanaw gid sa dinis imong cubicle. Ha? Uy, nag-blush. Wa mong good. Ay, nagugog sa mukha din, Ibi. Kinako gibuhat. Sus, atik-atik pa gid, uy. Pero deep inside, gikilig na. Ay! Come in. Sir,
Aniya na mga papers yung gipahimo na ako. Good. Ibutan na diya sa akong table. Okay, sir. Magawas na ko, sir. Thank you. Jenny, kadiyot. Yes, sir. Pwede ba kang ma-invite o dinero niya? Ha? Pwede? Unya? Ang sabi kita bag ni mo? Nakauko. Unsa? Ay, hilom na, hilom. Pinulit na isot mo sagit-sagit ni mo din, ha? Ayaw pa pagsabain niya. Sorry na, good. Ikilig ka gani ko ba? Basta, ha? Daan magilagi ko. Doon nagilagi something si sir ni mo? Day. Kita na lagi tao din hiron, sir. Gituyo na ako. Ha? Di ko ka nagsamok. Gusto ko privacy. Sige na. Pag-order na food. Ay, kabala ka. Everything is on me tonight. Nadugay man ko ka, Jenny. Nakig-dinner na akong boss, ma. O niya, kinsa man itong nihatod di mo nga nagsakyanan? Ha? Nakakita di ka, ma? Ay, uy. O man kumanira sa bintana. Klaro kaayo din sa akong nahimutangan pag-abot ni Mosgawas. Koan, ma. Ang boss to nako. Uy, doon na mo'y something special sa imong boss? Wa, mauwi. Gitritro maguguni ang dinner. Aw, natural. Ana man ginasinugdanan. Magpakita man gidag mga moves. Pero ana ginapadong nak. Ma. Ha? Kana kung may masok ko. Pero, nganong ako man, sir? Tungkol kay kami akong gusto. Huwag sa kumahibawag nga no. Pero ang tinuod, ikaw may rason nga nung gusto kong mamusod sa trabahoan perme. Sir? Pwede bang kugtangon na rin mo pagsangpit ni mong sir? Kung kita rin doha? Archie na lang. Archie? Ginny, huwag ko magdali. Andam ko mag-aabot ni mo. Archie? Hala, no? Sugta, uy. Saan pa kayo paabot ni mo? Maayo ka, day. Nga nung dili, God. Tinood? Imo na kong gisugot? Archie. Pero, pwede favor? Sure. Unsa man? Pwede, dili ta magpakita ang uyab ta. Dili ko gusto gud nga maguna ako naglain ako mga kauban sa trabaho. Ay kabala ka. Okay. Gusto sa ko nga itong i-private ang atong relationship. Kaya the more nga na mahibaw, mas samok. Gusto ka? Doon na lang sa itong takoy hangyo ni mo. Sige, unsa man? Pwede ba mag-move in ka sa kong kondo? Kana kung okay lang. Unsa? Recorded by Radio Mo TV. Kung ako'y pautan noon, okay ra na oy. Dako naman sa kag-edad. Maino na, aron maminyo na sa ka. Pa. Ikaw, ma? Okay ra pod. Aron saan makakita na miss among apo. Tiguwang na baya min. Kung mao, uyon sila? Archie. Yes. I love you so much, Jenny. I love you more, Archie. O hinaot lang na dili ko ni mo pasakitan. First night ni nga nag-live-in ta. Ang ay tingali nga bunyagan ta. Archie. Wow, kapuya na to, good. Pila man mo ka-rounds gabi ini, sir? Huy, ba yun ni mo, uy? Ay, sorry. Secret? Huy, sulti ba? Hala ka, Arte, dili mo share.
niyari mong coffee, sir. Please kugla ko na sa door. Kaya tingali doon ay makasod. Okay, sige. Nga naman ka. Mura magwa may tsura ng naong ni mo. Mo abot next week ang COO sa kumpanya. O niya? Wara. Sure ka? Never mind na lang. Nikaw na ka? Yeah, suma na. Nakigdungan ako sa mga kauban sa gawas kanina. Sige na. Magkabiya ka na. Pasagdilaon ako din eh. Okay, sige. Hoy, naunsa man ka? Nag-away mo, sir? Pila na magud kaadlaw nga murag bugnaw ing tinagdan nako. Unsa may rason? Wasat ko mahibaw. Pero nakabantay ko nga nagsugod na katong niingon siya nga maabot ko na next week ang COO sa kumpanya. Murag problemado gyud siya. Mao ba? Hey, pila na kaadlaw nga nakabantay ko nimo nga murag wa kasi mong kaugalingon. Doon na kay problema? Sultihi ko. Wa man. Okay ra. Nako. Doon na kabay problema, nako. Jenny. Sultihi ko. Doon na tayo problema? I think dili na ta pwede mag-usa og kondo. Ha? Mupauli na nga akong fiancé. Unsa? Jenny, sorry. Sorry. Pero husto ka sa imong nadungog. Miniunon ako og siya ang COO sa kumpanya. Dugay na nga giarin sa among parents ang among kasal. Mga pasaylo ako. Hayop ka! Hayop ka! Pinuangan ng dyan ko nimo! Jenny, mahal ka pero... Pero wag kay baruganan! Sakto! Hayop ka! Hayop ka! Sorry, Jenny. So ikaw dahil si Jenny. Dagan kay gisulti si Archie bahay nimo kung unsa ka kamaayong amo trabaho din sa kompanya. Yes, ma'am. Og ni ako aron ihatag ni nako nimo. So mani. Resignation letter? Mo-resign ka? Sorry, pero dili din ako madawat. Dili ko masugot nga mo resign ka. Kung pila may sweldo ni mo ron, akong dublihon. Basta dili ka lang mapahawa din he. Ma'am. Ako'y pinagtindihan kung bakit damdamin ko'y Gusto mo ko mapahawa, pero gipugnan gid ko nila nga dili mo resign sa kumpanya. Ako na lang giagwanta ang kasakit nga akong bation matag adlaw nga makita ko sila magkuyog sa opisina. Dinhi na lang ko utob. Daghang salamat, RMN. Recorded by Radio Mo TV. Mao kito mga hikalang kaagi ni Jenny nga taga Tagum, Davao Oriental. Uban sa awit nga iyang kipangayo, awit nga nagalahan.
Baliw. Nababaliw.